Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Huwebes karon pizza size ni buwan sa Hunyo ning tuiga 2024. Sangan sa ato'y station manager Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonay B. Ang mahatod sa hanay sa balita sa Lasyati. O karon sa uluhang tudling sa atong mga balita, 2004,000 nga balor sa droga na sakmit sa joint operation sa kapulisan og PDEA sa Iligan. Westbound terminal gipanag-iya sa NEC, laing terminal giplanuhan. Update sa mga infra project sa syudad gimonitor sa LGU. Sa kauluhan, Presidente Bongbong Marcos gipaniguro nga tanang yango-ngo paminawon sa gobyerno. Housing, water, electricity, gas o guban pang fuel pipila sa nagunang hinungdan sa 3.9% nga inflation rate sa Pilipinas. Department of Agriculture gisolusyonan na ang pagnihit sa supply og mitaas nga presyo sa luya. NDRRMC gisiguro ang pagmonitor sa kahimtang sa mga apektado sa mibuto nga bulkang Kanlaon. Balita sa gawas sa nasod, numero sa mga katawhan nga gihukman og sentensyang kamatayon pinakataas sa tuig 2023. Balita sa kinabuhing Kristohanon, mga Kristohanon sa usa ka lugar sa Syria padayon nga nagkagamay. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, nakuha sa Philippine Drug Enforcement Agency o Iligan City Police Office ang 204,000 pesos nga balor sa gituang Cebu. Diang gipegayo nila ang bypass operation sa Purok 6, Barangay Saray kagahapon sa buntag. May timbang og 30 gramos ang gituang Cebu. Taga Roroganas, Marawi City ang suspect nga napalitan nini sa City Law Enforcement Coordinating Council meeting ning bag-uhay lamang gikumpirmar sa PDEA og sa Iligan City Police Office nga gikan sa Lanao del Sur ang supply sa droga dinhi sa Iligan og sikbit nga mga syudad. Na-identify na nila ang mga dapit sa Lanao del Sur diin gikan ang droga og adunay koordinasyon sa mga LGU didto og pagsumpo nini. Gibantayan karon og gimonitor usab ang mga baybayon batok sa mga posibleng ipalusot gikan sa laing nasod. Dili mapasiminto sa LGU Iligan ang IBCT westbound na terminal sa Barangay Suarez tungod kay yuta man kini sa National Steel Corporation o NEC. Sumala pa ni Elvin Marata ang manager sa Nasing Terminal. May numduman nga 2022 pa may desisyon ang Korte Suprema nga ang NEC ang tag-iya sa yuta og planta o gimanduan ang LGU nga i-turn over kini balik sa NEC. Sumala pa usab ni Marata, road maintenance lamang ang ila ang ginabuhat sa dalan sulod sa terminal gumikan sa sumasakayng publiko. Temporaryo nga gihimong terminal ang luna tungod sa bayronon nga buhi sa NEC ngadto sa LGU. Dugang pa niya nga adunay plano nga mobalik sa kanhi terminal sa kamagi apan padayon pa ang gihimong negosasyon. Monitor kada bulan ni Mayor Freddy Siao, City Administrator's Office, City Planning and Development Office, City Engineer's Office og uban pang departamento sa LGU ug sa Department of the Interior and Local Government DILG ang mga proyekto o infrastruktura sa syudad. Kini aron masuta kon kompleto na ba ang maong proyekto, nagpadayon o wala ba gi-implementar. Apel sa gimonitor ang mga national projects nga mga karaan na nga mga proyekto nga awards na
kung na-awards na sa Bids and Awards Committee mga proyekto nga sa Iligan City Waterworks System o guban pa. Kini aron masiguro nga dili malangay o pag-implementar og masayran ang problema sa mga proyekto nga wala pa mapatuman. Tinguha sa LGU nga mapangitaan og solusyon ang mga babag sa pagpatuman sa proyekto ug masigurong walay proyekto nga masayang o dili mapuslan sa publiko. Ang pagmonitor og pagpadali sa mga proyekto makatabang aron masiguro ang kalidad sa infrastruktura o mapatuman ang proyekto sulod sa budget nga gitagana alang sa naasoing proyekto. O karon sa balita sa kauluhan, gipaniguro ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga ang tanang yango-ngo sa kagamhanang lokal ang paminahon sa national government o gikinahanglan gayod nga kini matubag kon alang sa kaayuhan sa mga katawhang Pilipino. Gihimo sa Presidente ang pamahayag sa pagpanumpa sa bagong opisyal sa League of Barangays o National and Island Representatives of the Youth Council nga gipaygayon mismo sulod sa Palasyo sa Malacañang hapon sa buntag. Gihatagan og katinawan ni Presidente Marcos nga mahinungdanon ang boses o tingog sa mga LGU alang sa pagpatuman sa palisya sa kagamhanan og bisan sa pagpalambo sa ekonomiya sa nasod. Gisiguro usab sa Presidente nga ang yango-ngo sa nagkalain-laing sektor bisan sa mga volunteers ang paminahon sa kagamhanan. Gihawagan usab sa Presidente ang mga kabataan nga manggilabot sa mga aktibidad sa kagamhanan. Gihagit usab sa Presidente ang mga kabataan nga kung adunay makita silang mas maayong pamagi, isulti og isinggit kini. Miangkon ang Presidente nga lisod kumbensihon ang mga idaran apan dili mawad-an og kusog sa ilang baruganan. Gipadayag usab sa Presidente nga kinahanglan sa nasod ang mga bag-ong tubo tungod kay sila ang mga future leader sa nasod nga Pilipinon. Nataho sa Philippine Statistics Authority nga ang mitaas nga presyo sa housing, water, electricity, gas o guban pang fuels ang pipila sa mga nagunang hinungdan sa padayon nga paspas nga paglambo sa inflation rate sa nasod. Sumala pa kang Philippine Statistics Authority, National Statistic and Civil Registrar General ug Undersecretary Claire Dennis Mapa, kini mao ang human nga misaka sa 3.9% sa inflation niadtong nakalabay bulan sa Mayo gikan sa 3.8% niadto lamang Abril niya sa kasamtangang tuig. Samtang ang ikaduha usab nga hinungdan sa mitaas nga level sa inflation niadtong Mayo ning tuiga kaysa niadtong Abril nga mas paspas nga pagtaas sa presyo sa sektor sa transportasyon nga adunay level sa 3.5% o kini halos 43.2% natampo sa pagtaas sa kinatibuk-ang inflation sa Pilipinas. Ang nakatampo sa pagtaas sa inflation sa transport mao ang pagtaas sa presyo sa gasolina nga adunay 5.2%, diesel nga adunay 7.2%, samtang nakatampo usab ang mitaas nga pamasahe sa barko nga adunay 1.5% gikan sa 23.3% niadtong Abril ning tuiga. Mihimo na og tukmang lakang ang Department of Agriculture aron masulbad ang minihit nga supply sa luya nga nagresulta sa mitaas nga presyo niini. Base sumala pa sa dita nga migawas nga ang local demand ang anaa sa 130,000 ka metrikong tonelada apan bugtong anaa sa 2% lamang ang lokal nga produksyon. Sumala pa kang Agriculture Secretary Ching Caballero. Gawas usab sa household use sa luya isip Ricardo, gigamit usab kini nga processing. Kalabot dinhi, gimonitor nila ang volume o gidaghanon sa gigamit alang sa household consumption o alang sa processing. Base sa pinakaulahing price monitoring sa Department of Agriculture, ang presyo sa luya moabot na hangtod sa 280 pesos kada kilo sa pipila ka mga merkado sa Metro Manila. Moabot pa gani kini usahay sa 300 pesos kada kilo sa pipila ka mga merkado sa rehiyon. Sa nakalabay nga duha
ka semana. Aron usab masolusyonan ang minihit nga supply gisusi na karon sa Department of Agriculture ang mga lugar haduol sa Metro Manila nga adunay available nga supply sa luya. Aron usab nga malikayan nga mahitabo pag-usab ang giatubang nga problema sa pagkakaron paningkamutan sa Department of Agriculture nga mapatasan pa ang produksyon sa naasoyng luya. Gisiguro sa National Disaster Risk Reduction and Management Council NDRRMC ang pagtutok sa kahimtang sa mga residenteng gikinahanglang ipabakwit tungod sa pag-alboroto sa bulkan Kanlaon. Sumala pa sa NDRRMC, mokabat na sa 1.3 milyones pesos ang kantidad sa mga nahatag nga hinabang ngadto sa mga naapektuhang residente. Gilangkoban kini sa mga sleeping kits, financial assistance ug uban pa. Samtang gikataho usab sa konseho nga moabot na ngadto sa 1,407 ka mga individual ang nagpabilin sa mga evacuation center dungan sa padayon nga pag-alboroto sa bulkan. Ang mga biktima ang naa sa 11 ka mga evacuation center sa Negros Oriental ug Occidental. Gipaniguro sa NDRRMC nga magpabilin kining nakatutok sa kahimtang sa mga apektadong residente hangtod nga dili pa mawala ang hulga sa naasoyng bulkan. O karon sa balita sa gawas sa nasod, nisaka ang numero sa katawhan nga gihukman sa sentensyang kamatayon sulod sa tuig 2023. Gikataho ang mga nasod nga China, North Korea, Vietnam, Iran ug Saudi Arabia ang adunay mga gagmayng pagsaka sa numero. Samtang nga pinakataas nga taho gikan sa nasod sa Amerika. Sa kinatibuk ang taho ana sa 20% ang pagsaka sa numero sa mga katawhan nga gihukman og sentensyang kamatayon. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, nagkagamay na ang mga Kristohanon sa Cabor Valley sa nasod sa Syria tungod sa panagbangi. Ang Cabor Valley sa mga lugar nga naapektuhan sa mga panagbangi sa nasod sa Syria hinungdan sa paghawa sa mga Kristohanon sa nasong lugar. Ang nasong lugar ang nakasinati og panagbangi sugod pa sa tuig 1900 diin nangikyas ang mga Kristohanon gikan sa panagbangi nga nahitabo sa Iraq. Sa kasamtangan nakaapekto ang mga panagbangi sa nasong lugar diin nagpugong sa mga Kristohanon nga makabalik sa naasoyng lugar. O karon sa kahimtang sa lakat sa panahon, southwest monsoon na makapiktar sa western section o sa Luzon, inguman sa Kabisayan. Ang Mindanao makasinati lamang og madagumon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pag-ulan. Panahon sa kahaponon kini epekto sa localized thunderstorm og ang kadagatan kasarangan ngadto na sa kusog ang mga pagbalod. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan ang kabugnaon ana sa 25 ug ang kainiton mosangko sa 31 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kagana sa alas 5:26 ug mosahop unya sa alas 6:24 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabate ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. O DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated. King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon pitjan sa balitang lokal Coney Island sa ato station manager Pastor Robin Solapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B. Magpasalamat ug maingon. Maayong buntag, Iligan.